guys, good morning. Karon guys, magbahog daay kog baboy. Diyan na akong kon guys, bahog. Ako nang giandam. Tara guys. Ready na ko, padung na ko sa ad sa akong baboyan guys. Mo ni akong trabaho diri guys, kada buntag sayo. Magpakaon sa baboy. Padulong na ko guys. Nagbaklay na ko padulong sa ad. Ugdang naman ni akong karga good guys. Kaya kuan naman ni siya kanang 8 ka kilo. Tanan. Ugdang-ugdang na gini akong karga guys. Yun guys, abot na ko sa mong ad sa baboy. Tara akong mga baboy dali guys. Good morning mga badik. Tara guys, ang higda pa. Good morning. Badik-badik. Good morning. Uy, ang higda pa man lagi na ang mga baboy diha. Ha? Uy. Mani akong baboyan diri guys. Mani akong baboyan diri. Kani siya guys. 2 months pa ni siya. Nya kari diri nga side. 3 months na. 3 months na ni guys. Apit na siya harvest. Kani di ari. Ako ni limpyo. Limpyohanan pa. Ako ni pamahaw akong mga alagang baboy. Karon guys, magligo sa ko sa akong baboy. Grabe mga hugawa. Hugaw kayo sila guys. Ini akong baboyan diri yung damay. Ano akong trabaho diri guys, kada buntag sayo. Magpaligo sa baboy, di man bahog. Pagkakuman limpyo na sa kuan mga baboy, bahogan sila guys. Kailangan ligyuhan sa nilang ad. Very good kasi laron guys, so mag kuan saba-saba. Ato lah. Ako na lang ba na nagtiwas og limpyo guys. Kay wala naman siya kuan laing buhat. So, mo ni diri ang 4 heads nga 2 months. 2 months pa lang ni siya guys. May akong pat ka baboy diri. So, 2 months pa ni siya. Hilom ranig kuan tingkaon.
Nya, kani diri nga side, guys. 3 months po ni siya, guys. 3 months. Kapit na siya harvest, guys. Kaning upat. Ano siya akong ad, di ani. Gamay rin siyang ad. Paantra. So, dira na siyang pinheads. Yari lang. Guys, so kailangan na dyan ko sa kung bana, guys. Lawag sa baboy kay di. Makakalabunan guys. Doon ang baboy. Muna kung bana, guys. Kung banang butan, tabang. Hindi ka ba guys? Di madalig video. Oh. Oh. Nao lagi mo ron. Ano ang kinabuhi dito sa probinsya, guys? Atiman og bago. Tabang na uguan bako pinakabaat akong baboy. Lagi mo ron. Hilom na, hilom na. Ngao naman sila. Oh. Oy, hala. Sana naman na. Kalma lang mo, dik. Oh, yan na sila, guys. Grabe kakuhan. Robo ra kauna. Oh, ang pikas, hilom na. Ano diri, guys? Ang trabaho. Pinabangay raming duha. Ano akong bana nga kugihan.